Matud pa sa balaang kasulatan sa Biblia, katulo lang mihilak si Jesus. Ang una, sa dihang namatay si Lazaro. Ikaduha, kining Ibanghilyo karon, sa dihang naglantaw siya sa syudad sa Jerusalem, mihilak siya. Ang ikatulo daw, iyon ang mga magsusulat, gisabot daw nga, sa dihang nagpasan si Jesus sa krus, o gilansang sa krus, usa siya namatay, mihilak siya. Mga Igsug Kristo, unsa may timailhan di ini, unsa may mensahe ni ini nga paghilak ni Jesus, alang sa katawhan o alang kanato. Una, sa paghilak niya tungod kay namatay si Lazaro, naluoy siya kang Lazaro. Naluoy kay nasakit ug namatay si Lazaro, o kinahanglan pagyud niya nga siya pagyoy moadto aron banhawon si Lazaro. Ikaduha, naluoy siya sa Jerusalem kay iyang gipanagna nga kining syudad sa Jerusalem bisan maanyag inila gamhanan daghan og mga tao, and to advance, gunubon, bungkagon, maguba. Munang natuman gayud kini. Naluoy siya sa Jerusalem, naluoy siya sa katawhan, naluoy siya sa tanan. Nga kini nga syudad sa Jerusalem nga gipundar sa pila na ka siglo, pila ka tuig ang milabay, pila na ka henerasyon ang milabay, ug nagtukod niini, mawa lamang ang syudad. Ug tinuod ka na, giingon nga si Jesus namatay sa edad nga 33 anyos, o gi-estimate usab nga 33 anyos sugod siya namatay. Pagka 30 anyos, 30 years after, gigunob usab ang syudad sa Jerusalem sa mga sundalo sa Roma, emperador sa Roma. Ug tinuod, wala gayoy bato nga may patong sa laing bato sa templo. Gigunob gayud ang tanan. Kanang nahabilin karon dili ka na parte sa templo, gitawag ka nagparti sa paril sa templo, wall. Kaya ang mga syudad sa una, walled city, likusan o paril o kural, pareho ba ng Intramuros sa Manila, kural mana, to protect the city itself from the outside forces. Munay nahitabo sa Jerusalem, gigunob. O kining mga Hudiyo, kung mangadto sila niining Wailing Wall, maghilak kini sila, magampo o magsuksok og mga linikit ng mga papel nga sinuwatan og mga pagampo, isuksok diya sa mga kilid-kilid o mga gingi o mga buho diya sa kural, kanang gitawag nila the Wailing Wall. Kanang Wailing Wall man, kay maghilak, magtiyabaw sila, magyango-yango diha, magampo ngadto sa Dios. Kawala sila templo. They have no place of worship. Their original temple was destroyed. Ug mao kini ang gipanagna ni Jesus. Munang mihilak siya, kay mitabang si Jesus, gibuhat ang tanan ni Jesus, aron lang yun, mutuo sila nga si Jesus, anak sa Dios, ang Mesiyas, mutuo sila og mutuman sa iyang mga gitudlo, ug magpadayon niini, ug magtudlo usab niini, ngadto silang mga anak silang anak, apo silang mga apo, hangtod madawat nila ang kalinaw, pagigugma o pagpinasayloay. Apan wala gayud, munang gigunob ang syudad sa Jerusalem, ug natuman kini, munang mihilak si Jesus. May nato, Jesus wept. Simply it showed how human he was. The humanity in him, being a God, was shown, was manifested. Munang maingon nato nga, Jesus felt like us, he lived like us, he breathed like us, he saw like us, and he suffered like us. Pero ang diferensya lang kay siya Dios, tinuod, namatay si Jesus, ang iyang pagkatao, namatay iyang lawas, but he resurrected. Mga mismo, sa pagtanaw niya, kaluoy. Kay ang tao, ang Jerusalem, o bisan gani ang mga tao karon, bisan kani hanto karon, nagpadayon gihapon sa gitawag nga dako kaayo nga sala, ang garbo. Dako kayong garbo sa Jerusalem nga inila sila. Dako kayong garbo sa Jerusalem nga gamhanan sila. Dako kayong garbo sa Jerusalem nga sikat sila.
nga maanyag kini nga syudad kay tinuod gud man kung makaadto mo sa Jerusalem, this is a beautiful city on top of hills, mga hills nga nagana-ana. Nindot kay tan-awon nga syudad nga bisag asa ka mo tan-aw, nindot tan-awon. Parehiyabag mo tan-aw kag urmok, mo tan-aw ka sa urmok adto jud kasi ibabaw. Nya kining syudad sa Jerusalem built on a hill, nya napoy laing nga mga hill. Bisag asa ka mo tan-aw, makita nimo ang syudad. Sa Cebu, matakita ka syudad sa Cebu, maadto ka sa tops o taas kay nga building, pugamay ri mo makitaan. Pero sa Jerusalem, in any corner, in any place, looking at the city, makita nimo ang dako kay nga syudad. Ug maanyag kayo tinuod hangtod karon maanyag pa kini. Muna nga usahay kita sa atong pagkagwapa, usahay we gain pride. Usahay sa atong pagkaadunahan, munang may garbo kita. Usahay sa atong pagkagamhanan, labi na kung may posisyon kita nga gilingkuran o pinili kita sa katawhan, we gain pride. Usahay sa atong mga gihuptan nga mga mayngunato kabdangan, tingali bahandi o unsa ba na yuta o kalubian o kahumayan, unsa ba diha stocks ba or investments, we gain pride. Pero ang pangutana, unsa may mahitabo ni ini kung wala kita'y pagtuo sa Dios? Tinuod, inila kita, gamhanan kita. What if we lose everything? Kung mawa kini ka nato, kinsa bang kita? Wa nay mo tagad nato. Ung adunahan pa kita, inila pa kita, tinamud pa kita, tinagad pa kita. Pero kung wa ka ng mga butanga, wagi mo tagad nato. Muna nga, ang atong gipundaran tungod sa garbo, kung mawa ka na, wala kita. Pero ang gusto mahitabo na Jesus nga, ang pundasyon ng tao, diha sa Dios, pagtuo sa Dios, pagsalig sa Dios, pagduol sa Dios, ngang Dios kanunay tungod kay God is all and in all in Him. Naa niya ang tanan, o ang tanan gikan kaniya, alang ka natong tanan. Nga mo nga mismo nga, bisan unsay pangayo nato kung naa kita sa Dios, bisan unsay atong gikinahanglan kung naa kita sa Dios, bisan unsa kita pa, kabus man kita o timawa, kung naa kita sa Dios, gamhanan kita, dili tungod ka nato, pero tungod sa Dios. Mo nga, mingon diha sa balang kasulatan, who is against us if God is with us? Mo nga mismo, mga Yesu Kristo, if we have pride because of this, because of that, because of so many things, they are nothing. Mo nga mismo sa unang pagbasa, dinhi sa pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeo, gipakita dinhi nga bisan pa sa hulga sa kamatayon sa pamilya ni Matatayas ug sa iyang mga anak ug mga paryente, wala siya mahadlok tungod kay iyang gibarugan ang pagtuo sa Dios. Di siya magpada sa sugo sa hari nga hulgaon sila kundi sila mosimba nini, kundi sila mobuhat nini, patyon sila, dauton sila, silutan sila, wala siya mahadlok tungod kay nahibasula nga balusi Matatayas uban siya mga anak ug mga parinti nga ang iyang pagtuo lig-on ug tinuod gayud ang Dios. Wala sila mosulod. Usahay kita, we put everything, all our power, all our fame, all our pride because of what we've got in life. Dili ingon nga because we have faith in God. Mga mismo mga Yesu Kristo, we have to think twice, especially nowadays. Unsa magudog, asa magudog, kinsa magud kita atubangan sa Dios. Tungod kay mismo kamo, ako, kitang tanan sa mata sa Dios parihura. What differs us in front of God or before His eyes is the kind of faith that we have, and what kind of faith we have in Him, and how we practice this faith we have. Palihog manindo.